Istorya taning kon ba trending topic karon nga kini bitong party sa mga local government units nga magtipid diri galing sa amo sa Cagayan de Oro City gi-cancel ang mga paraffol sa mga sakyanan ug motor. Kung ako lang mga kaistorya, kung ang usa ka local chief executive nagparapol og mga bonggang-bonggang nga mga premyo, like for example sakyanan, mga motor, wala ko'y kontra na mga kaistorya. Kay you know what, deserve gyapon na sa mga empleyado for 1 year nga grabe nga tinarbaho ay deserve nila nga sila something to look forward every end of the year. Kung ang kwarta nga gigamit to purchase those vehicles or mga motorcycles dili gikan sa kaban sa gobyerno. Kay kung gikan na sa kaban sa gobyerno, that's unethical, di ba? Kay kanang kwarta sa gobyerno mga kaistorya dili na para lang sa mga empleyado City Hall, kundi para na sa tanang katawhan sa takbayan. Pero kung personal kwarta ni Mayor, personal money ni Mayor, or donation gikan sa mga friends or mga kaila, mga network ni Mayor, I don't see any problem on that mga kaistorya. Walay dapat himuag issue ana mga kaistorya. Kung dili siya kwarta sa gobyerno ang gamit. Ang problema lang mga kaistorya, kaibutan na to bisag kwarta, bisag personal kwarta ni Mayor or kwarta sa mga friends, unsa ra man ang kanay kanang tulo ka sakyanan sa mga dato kayo. Pansit ra kay na mga kaistorya. Kaya ra kay na i-donate mga kaistorya mga motor sa mga networks ni Mayor, kaya ra kay na. Pero ang problema lang na mga kaistorya, ang issue na dayon pod nga mga manggawas na pwede na po din na magamit sa politika, di ba? Pambatikos. Pero kung dili naman kinawat ng kwarta, i-donate, why not? Di ba? Deserve mga tao, mga empleyado po na mga kaistorya. Gwapo po na something to look forward, di ba? So, muna na akong istorya. Thank you.